Oops, ina ni akong ginahimo pag-prepare ay maghimo og video. So, ina ni pag-prepare. Okay? So, mingawan man ko niya kung buhok kay magpagupit naman ko hapit. You know na mga ID. So, okay guys, magtanaw sa ko akong last nga topic last time is about FaceApp, diba? About security sa FaceApp pag kung unsa magaling na. So, ako Webster. So, ato pa taon ng FaceApp diri. Ay tawo, ato pa taon diri is encryption. Encrypt. So, magatag lang ko sa inyo information ha. Sa mga dili kabalo og kuan. So, we are salamat sa atong sponsor which is Webster Dictionary for Students. 4th edition. So, kid-friendly and kung sa magaling, wako kabalon sa ni nga year. Kung sa ni nga year, release. Ga-record ka, te. Why? Appeal ka? Hali. So, gi-invite na ko siya, dili siya. So, akong itudlo sa inyo, ha, sa mga wala kabalo is, diri dapit, sa kaninga page, which is 144, kaning the upper portion sa kuan sa dictionary is mo ni siya ang first nga na dire first ba diba? Okay, first. So but pasabot kani tibuok as 2 pages or sa tawagan ni saya sa one scan portion diri nato duha ka pages. Kani siya ang ending, kani siya ang beginning, kani siya ang ending. So actually dili ni siya ang first nga word nga naa diri nakabutang, kundi dili siya ang mahimo nga last nga word nga naa diri sa ilalom, which is kung enterprise siya. Okay, na siya sa enterprise kani diri kana. Okay, enterprise. So kani nga page ga start kani siya tibok whole page is start with the in-core and end with the enterprise. So inana magbasa ang atong dictionary. So sideline na kog tudlo pud ana kay mura og atong mga new magud karon nga new na to nga generation dili na kay kabalog tanaw scan sa dictionary unsa nila pag-optimize ang ilang dictionary, di ba? So atong gipangita diri is encryption. If na encryption dere. Encrypt. So, spelling sa encryption ba? So, karon atong spelling sa encryption is akong pangitaon. So, atong testingan. Encrypt. So, wala siya dere. Encrypted. So, sigurong spelling akong gipangita. Okay, which is walay synonym ang encryption. Pero encryption is ENCRY naday dari siya before ENCR encyclopedia na dayon, wala na siya ENCRU encumber or something na. So okay ko sa inyo is kung i-search lang ninyo sa Google siguro ang encryption is di ko sure kung unsa gi pinaka-meaning niya na kay actually wala ko internet karon nga time. So di po na ko siya mapakita sa inyo sa ako ang di ba alangan mo gawas ko sa video so maputol kong video ng ilibit. Pero base mo gud sa kung nabalaan base ra pud sa kuha is encryption gani is mo na siya ginagamit nato is totally mo na siyang communication sa ato ang example Windows to Windows. So mo na siya ginagamit nila
nganong dili kaya na to i-handle ang app nga para sa Apple, dili para ra siya sa Windows, di ba? Which is ang code nga gigamit nila na mo na siya lang ginatawag na to nga encryption. Mo na siya behind the scenes nga galihok. Every action na to ginahimo is na sila specific nga code nga gina-deliver, then mo na siyang output ana. Syempre kung mas mabalaan na to na mas technical, pero di man ko programmer. So mo na akong ginaingon sa inyo. So parera na siya sa example, photo nimo, if encrypted imong photo, bot pasabot pag abot ana didto sa server is dili na siya photo nimo. Okay, dili na siya pareha dire nga pag click nimo is photo na nimo. No, kung dili nakabutang na didto mura ra siya og notepad dayon na yang itsura is nakadaghan kaayo og mga letters. Okay, so wata kabalo imong photo didto wa ko kabalo unsaon ako ni pagkuan, which is posible ng nani ang code. Joke lang. So nani ang code, di ba? So wa kabalo kung sa itsura ni mo dito, okay? So pasabot na ko is naka-code na siya. Is if encrypted na siya is kinahanglan na siya i-decode. So ang mo-decode ra pud na sa iya is kung unsa pud tong software or unsa pud tong mga gabasa pud ana nga code. Okay? So ang mga hacker mo nilang ginagamit. Mga anong gi-discuss na ko ni is inani manggod kana siya nga data naa sa Facebook. Dili na gina-disclose sa Facebook, di ba? Namatay privacy policy. So saligta na, which is wata kabalo kung sa behind the scenes. Pero ang mga programmer diha sila rin nakabalo kung unsaon na siya, unsay language ana. So it's a different language, dili na siya English, di siya Filipino, di siya Chinese. Ang nasulod na is di ka kasabot. Nag-create sila og bag-o nila nga kalibutan, which sureness tinuod na. So gahimo sila og ilahang program na wala ka kasabot kung unsa. And per video, per picture, bits ra na magawas to. I mean, or bits or bytes, wata kabalo or kung unsa, di ba, pag magawas to. Excuse. So mo na ang ginaingon sa inyo. Kani nga video rito pag moabot ni sa YouTube encrypted gyapon ni. So inana ba. So kana siya nga mga language is maka. Makita man ka. Ugma na tanawa. Sa YouTube na tanawan man na mo kag YouTube. Unsa man ako tanawa my god. Sige lang sunod na. Sige na. Ay, tanawa. Tara kong daughter. Weird. Okay. Sige na kami discuss pa si Papa. Okay. So, inana siya. Inani may taba na. If American government is mingon sila lugar sa Facebook na, Facebook, hatagi may ng data sa inyo ang mga picture dabe. Which is, kaya nila ihatag, pero dili na nila ihatag. Okay? Kinsa may mahimo ana, di ba? Mo nilang tubag. Kinsa may mahimo ana. It's a big security breach. But pasabot ana, ilang ihatag mismo sa gobyerno kung unsay encryption. Ilang ihatag sa gobyerno kung unsay language. Silbi ilang tudloan ng gobyerno unsaon pagbasa sa ilang program, sa ilang encryption. Sulod ana. Which is dako kay na siya nga breach, di ba? Pila ka country ang hawid nga naa ang Facebook. If ma-deliver nila na tanan dadto sa gobyerno nila, muhatag sila og libre nga database silang gobyerno sa tuwang mga dagway. Imagine na. Which is same gyapon na sa FaceApp. Ang kadlok lang sa FaceApp is, which is akong iningon sa inyo is dili encrypted. Nay possibility nga dili encrypted. Or if naa manggaling, wow. Maayo kayo. Dili mo gud ta makita sa computer as image, makita ta sa computer as 0101010101. So kana nga program nila is ga-judge by quality or kung unsa manggaling is by all of that 01010101000001. So ba nindot mo siya result wata kabalo. So wata kabalo mo na alarming sa FaceApp. Which is kung ihapong server nanging encryption wata kabalo if encrypted siya through then encryption niya is pag-abot din sa app. So which is safe gyapon.
So na siya. So kana magud nga mga kana siya nga mga sistema mo na siya ginalalisan karon nga dili tubagon dapat tubagon sa Facebook kaysa sa mag court order sila nga mag court order karon nga muhatag ang Facebook silang data, which is grabe kahadlok para sa tuwa gamit na. Okay, advantage kaya na, oo, pero mas advantage na kung himuon na nila og military data and wata kabalo kung sa magaling. And dili lang Amerika ang gahimo ana, or dili lang Amerika ang pwede mo himo ana, diba? So as of now murag wala pa hampod, so unindot pa ang security, which is ato ang gina-protect. And unta, so maka-discuss pa ko sa inyo otro, and sa karon goodbye. So nanaw ko 11 minutes and I will discuss more of it sunod. Bye.